ubay nga nagpakiusa. Ha? Meaning nagpakiusa ka diha sa kaymayan diha sa Ginoo. Ingon ang pulo sa Diyos sa Roma Kapitulo 16 o 15. Roman chapter 15 verse 6. Roman 15 verse 6. Lisod pa nga igsoon. 15 verse 6. Aron mag-ingusan. Gikanta sa 5. Hinaot ka ang Diyos nga naghatag kanato og kaligon og kadasi sa pag-antos sa mga kalisod. Magatabang kaninyo nga maghiusa isip nga sumusunod ni Kristo Jesus. Kayo. Amen? So nag-challenge si Pablo ngadto sa taga-Roma. So dili ikot pasabot, dili malikayan sa mga Kristohano, dili malikayan nga dunay magkalisod pag-antos moabot sa atong kinabuhi. Dili malikayan. Kung maguban na adunay kalisod, adunay kahayahay. Diba? Nay kangit-ngit, nay kahayag. Klaro, sabta na to. Naitumboy, naibayo. Diba? Maguban na, partner, naiulan. Diba? Nailangit, nayuta. Partner na. Diba sabta na to? Naisapa. So nagpasabot mga igsuon, dili malikayan nga mo kanang mga butang mahitabo din na, pero kinahanglan aduna kay mapag-antos moabot sa imong kinabuhi. Dili ka magpadalakan nini. Mao ingon ni Apostol Paul sa makita nato dire. Ha? Ingon siya sa 15 kung atong tanawon, Roma 15 verse 7. Hinaot ka ang Diyos, ingon naghatag ka nato kalikon, kadasi, sa pag-antos, sa magkalisod, mani, magtabang ka ninyo nga maghius sa isip nga musunod kang Kristo Jesus. So kana, so naay Diyos, sa size, aron,